Maayong buntag sa mga suking tiglantaw sa video niya na wala siya laing jud na nahibawan ang papadorenton sa Facebook ug ingon man sa mga artista magdalag kinabuhi niini akong sulat. Tawagan ko sa nga na Evelyn taga likod sa Pepsi Dumoy Turin. Una na ako pagasugdan ang akong sulat, pareho ko sa pagpagtugtog. Adlaw kanimo o gabi sa oras nga mabasa nimo kini akong suwat nga unta mahatagan nimo og pagtagad. Usa ako sa imong follower. Balik tayo dito! O pareha sa uban, nalingaw ko o na-inspired ko sa imong mga videos. Hana kaayo ko sa aspect... Di ka balik? Hinungdan, nga bisan sa akong pangidaron karon, turning 60, mag-senior citizen na this coming June 8, puhon. Hinangloy, makita taka. O mga hindi unta ko na akong bigga na makita na to. Asa naman po to? Balik ka gon! Nangandoy ko na makita taka in person og magpa-picture kanimo kung mahimo. Swerte kay pareho lang ta nga taga Turil area na dati. Naningkamot ko na matultulan o matiktikan kining imong balay. Sino kay gabi-gab. Di na lang ko, ako na rin mag-adjust. Kagabiin na ang inyong show. O di na ko makaya. Kaano na ko sakit, lisod na magawas-gawas sa gabi. Sige, gusto na ko, ikuan pa. Hindi na siguro kung sayangan ko good kay gisayangan, good ako kaya makita na ang taktika sa personal. Ako ba ng videohan niyo? Dam! Oy! Taga-asa mo na tata, Dam? Taga-bangkas la! Abat, posible na ako na siya makitaan o maduaw. At tuara dolar na ilaha at bang sa eskwelahan gilid sa gym. Wak kay mo siya gisti sa payo asa ka lang. Aw! Ato ni ato ondang. Wala ba pamasahian ni daw? 50 masaka la. Aw, tara. Ako lang siya gusto mahimamat ba? Asa man sila kuan? Tung pagwangko ni mo uban. Aw! Taw ko na uban na to. Oh, sige, mag-ilis sa ame. Awat, dinatawa dito. Balag mo ni mahok tayong tiris, be. Aba, basta makita lang kag tata. Kita lang kung tata. Okay na kay ko. Sige la. Ala, tara. Huwag naabot gayon ako siya panimalay ni iyan. Ano ni balay ni iyan? Oh, mao nila. Ala, tuntok-tokon. Kala. Manghapon na eh. Kakit kanya ako na nang gisikaran. Yan. Ano din yung balay? Toyo na ako, pampapicture na ako. Nahimamat, nagagika. Pahalo pa ako, be. Daghan kayong salamat, Tata Daem. God bless you. Truly yours, Evelyn Armilia Lubinco. Iputan po niya yung FB account o ikuan Gcash kasi makatabang tayo mga ma'am sir. Sa mga nagsubaybay, sa mga followers, fans, daghan kayong salamat kaninyong tanan. O ilabi na nagasuporta sa ato ang mga lokal na content creators. Daghan kayong salamat kay dito mo sa inyo ha. Mga suporta, wala pod kami. O salamat po kay Lola Evelyn. Of course, nakita dyan me. Gani dyan ko na time na mula ka ko. May gani nasakpan ko dyan nilang.
Nya, nakita niyo nako si Lola Evelyn og kanang my God, kanang natultulan, natipika na juga akong balay diri no, pero napasalamat ko og nalipay jud ko kanimo Ma'am Evelyn. So, nahimamat gayud tika sa personal, no? Daghang salamat unta makita ta usab Ma'am Evelyn. Daghang salamat sa nagsuporta din sa kuha o sa tuwang mga local artists, mga content creators diri sa Dakbayan. Daghang salamat og I love ya.